Alay ka ni. Maayo kay pamurma. Hindi tigdating. Hay, biktima. Oh no! Ayog syagit, ayog langas, ayog singgit. Ayog lihok! Ma'am, kung manulis ka, ma'am, wa ko'y kwarta, ma'am. Cellphone rin kita ni ma'am. Pagsasaba. Wa ko nagkinahanglan og kwarta. Naay daghang kwarta sa mga. Labaw na wa ko nagkinahanglan cellphone. Nako daghang cellphone dito mga mahal. Di, wow. Di, ma'am. Kung di ka kwarta og cellphone, ma'am, usap na imong tuyong ako, ma'am. Lalaki ka, babae ko. Siyempre, kana kay lalaki ka, babae ko. Ikaw akong tuyo. Kana di, ay naku, kaduka, ma'am, kay mahanlo ko pusil. Ano ba ikaw, pusil? Kung mauna imong tuyo, ma'am, kanang babae ka, siyempre laki ko. Ako ani, hiposod akong pusil. Pero kinahanglan nga, makapasar ka sa akong standard. Naara ko'y tan-awon. Natin ay standard ma'am. Di ko, basta-basta di ko punit o sibisan kinsa lang. Ay, kabla ka, ma'am. Kay kung performance, full performance kay ko, ma'am. Narabi daw na. Pero unya ta mag-isot ang performance na sa ko'y tan-awon. Okay ka? Oo, okay, ma'am. Sabi mo, tan-awon, ma'am. Kana. Ha? Patanawa ko diha. Tanaw ka, junior? O diha, tan-awon ako. Gigi, tanaw, ma'am. Aglangas ha, kaya ako ang tan-awon. Sige, ma'am. Tanawa lang, ma'am. Kagilok. Kagamay! Ha? Mudah ko ra. Mas pag yun! Mudah ko ra man na, ma'am. Kaluod! Pagkabati man ani og naong, uy! Unsa man in tao ni? Diin man in tao. Yak! Pagki! Okay na, ma'am. Okay na, ma'am. Unsay okay? Ikaw ba? Maano dyan ka sa murma ay? Ano man, ma'am? Mga paano pa? Ato, nang sugdan, di anilan ta ba? Standing position. Kuya, pagka-uwaw lang ka ay. Uwaw lang ka. Kung na imong gipanghambog, bayra ka sa murma, pero ang imo ha? Murag ko sa katuig. Alaba, pas sa katuig, buhiligo. Sus, muuri ka mao, dada ka, ana, no? Naimuha pa, di pa ka mao, ipakita ni mo sa lain, himan-himan. Kuyos pa. Perpetong pagkagamay, ha? Nakuyawan man na, ma'am, kay nagdamag ka pusil. Uy, ako ang gibutang, ako ang pusil. May paika na lang ako ang kalang din. May pa mo kinapulit, may paon ako. Kay, huwag mong kay ayo. Uy, di pa, di ka mapuslan.